Dusi ka mga nagkalain-lain nga mga sakit nga ang hinungdan, lifestyle o kini imuhang pang-adlaw-adlaw nga pagawi. Una, diabetes, mao kini ang pagtaas sa imuhang blood sugar. Cardiovascular disease, mao kini sakit sa imong kasing-kasing. Hypertension, pagsaka sa pressure sa imong dugo. Obesity, sobrahan sa pagkatambok tungod sa mga taba nga imuhang gikaon. Cancer, dili normal or dili nimo makontrol nga pagtubo o mga butoy-butoy sa imuhang lawas, no? Osteoporosis, sakit sa bukog. Stroke, atake sa imuhang utok. Arteriosclerosis, sakit sa kaugatan. Chronic obstructive pulmonary disease or COPD, mao kining sakit sa baga. Breathing problems, maglisod sa paghinga or maglisod sa paggininhawa or ginhawa. Liver disease, sakit sa atay. Ug lastly, mao kini ang kidney disease, sakit sa imuhang kidney. So ang makatambal pud ni ini mga kaigsuunan mao ang lifestyle intervention. For more details, please leave a comment. This is your Coach Remy. God bless and bye-bye. Don't forget to subscribe, comments, and like our video for updates. Thank you.